Asam ta ni bay. Hindi lang ikabok na kay balay. Hinaya kay antik na na. Huwag sa mo ka-repair ani ay. Bay mon. Ayun pasagod bay mon. Dili, lingkod sa, ay sige, lingkod mo. Di ba? Di, lingkod! Lagi. Pamati mo ha, ay mo pagkiat sa inyong mga naong ha. Katong sabot ba, di ba? 500,000 man to, dili man to 100,000. So sapo di oy. Naka mag-giwit simba ba? Bisan nung may kang 100,000 ha. Hoy, hilo muna mo ha. Kunya na tayo maghusay ng kwarta. Di man gud migo. Nga na man gud si Simon nga akong kubrahon noon 500,000. Mao man na akong gipangayo sa una. Maingay na 500,000 sa una. 2 million ko na akong gipangayo gud ninyo. Nya ako lang nang gi-list kay nag-seal man ko. Sil, silado ng ilong ni Moron. Ni okay na rin ka sa 100,000. Baday, Ni okay na siya ba? Ako na ni magdawtan. ay mo magumpugson. Na 100,000 rin mo ihatag na ko. Ya, ila din ihatag nila na ko. 500,000 man din na. Ang ako rin lakaw-lakaw, riswildo di ay. Hoy! So, imundang ilaro na. Lagi na nisgutin ang kwarta. Unya na tayo magisgutan na. Buram ko ni siyang nangahintay god. Patong ganang lungon. Kanina naman yung kinid... Kanina tulis-tulis Ay, na ako kuha ni niya, migo. Samtamo. Ay, kamu, mga marugid kayo mo. Din Ay, maroy! Din ataprein ha. Che! Betul. Pangprin po mga kananay. Pos mo mga tikasan ay, may mapili ninyo. Na, kasan ting dagway ay. Hoy, maghilom lagi mo. Doon na patay problema gyat. Maghilo mo, dili. Naatay problema gyat. Ubang unya ra nato nahusayo ng kwarta-kwarta. Uy. Ay, sa mo, sige una ng kwarta. Matagan na lagi mo kwarta. Kasan mo ko di bay? Ano sad? Ang problema ato ng tubangon. Kung malimbyo na gani ang tanan, di mo maproblema kwarta. Kay tagaan ta mo tagsa ka kwarta. Tawa mo ka. Daghan ako, alam ba? Daghan ako, gamay ka. Eh, ikaw ba, dahusok ikaw. Anong dagan may muha? Nakalimot ka, ako yung unang gidakop do. Ako yung surrender. Hindi ka ngayon ka. Regular na ko diri. Mon, mataha gid. Yeah. Mga paghilo mo ha. Mga wa mo'y post, mga tulsana mo da. Ano mo ko siya bay? Watan gudik manok. Ikaw eh. Hindi ka watang manok. Sabada ikaw. Ang mga Hilom, bata. hilom. Kanay mo kanawang ba? Dalawa. Sabay mo, pamati ha? Lagi bay. Mati lagi mo. Kaong kag restaurant dito ka dagan. Ikaw, ikaw watan. Hurot gitong kabaw dito sa Paminaw lagi mo. Lagi. Bay, lagi bay. Ay mo yung galis. PC na magigilabtan ako, PC Hoy! ra. Oh, ya, ang tumis-misi. Ano naman to? Dili kabaw. Dili baga. Buang agad. Kamatay mo ron. Paminaw mo. Lagi. Paminaw ako. Naminaw lagi mi. Oh ha? Ikaw paminaw. Sumbong nga mama niya. Sumbong. Oh, kamo lang istorya, be. Kami paminaw, be. Paminaw mo ha? Di man lagi minusugot. Kami si Simon. Nagplano mi. Itugyan mo sa mga otoridad. Siya ulit ko. Dili lang ko. Siya lang bay. Siya ulit dada. Dili Ay, lang. hilom. Kinahanglan bon, sa barangay lang sa una. Kaya kinahanglan man gud ang gobyerno may matiman na nila. Nya ang gobyerno na bahala kung asa na sila ibutang. Pwede mo guro na Eric. Ano lang ko diri. Siya dito. Buloy, magbuot na kas pulis asa tay butang. Bati ikaw dito. Mudaot ko dito. Samtong ko eh. Mumo. Kita man duha prisohon. Dili lagi kay. Hey, Katiwasa ko ninyo ha. hilom sa mo. Dihang mo adto na mo dito sa gobyerno. Kami si Simon. Among paningwaon. Nga maabswelto mo. Di na mo presohon. Salamat. Salamat bay. Sana bay ha. Nya bay. Kunya sa dihang maabswelto mo, pagaan at amog tagsa ka milyon. Duto na din ko. Ayos mo kong. Uy, 2 million ako. 1 million ya. Uy, buwan, bitahusok ikaw, limala ka. Oh. Nga 2 million imo, ako 1 million. Ay, pagbot. Hangyo mo. Pila rin may bay. Nga 2 million na yung pabor. Ay, sige sa kagkuan ay. Muram kagkuan. Bungot ka ha? Hindi ko sa mama, palapro. Mahilo mo dili. Kanim ko bay. Baka lagi yung baba ba? Tuwasan ako. Tiwasa. Paminaw mo ha. Unya, sa diha makadawat na mog tagsa ka milyon. Pagkapinanta mog tagsa ka auto. Nindot, kalami. Ay, bisikleta na hatag na yung nagmamdrive. Auto na nagihatag ko. Kamaw ka drive do. Ano may malabaw ng imuha? Yung dito.
Sige mo kag butang husoy. Ay lagi. Minta ha mga pirmi. Kamoy barog dre bay, kami hilom di abi. So, Ano yung mga bay? Nay, sabaan kayo. Paminaha sa akong instruction. Minami bay. Numero 1, Sana bay? bisag 15 inyong ikatubang. Ni bisan 15 gyud. Ayaw magsaba ha. Ngania na mo ang kanding malibag kwarta. Kani bay? Sabi ano ba kini? Ngal-ngal yung ba? kau magsabihan. Di may magtabi lagi. Kena Kamo. Uy, Ay lang mo sige yaw-yaw ha. Kinahanglan di gid mo masipyat. Tumana lang na mo mga instruction. Gusto maga mo mga kwarta. Gusto ko. Hindi ko. Tumana na. Napagoy pagka pinauto. Kasama ka na. bomb drive. Mo ka do. Dito ka na no, mo ka. Ikaw. Mao ka. Basta ha. Matnguni gina ninyo. Hindi mo magtabi. Yan lagi, Aron bay. maadunahan tang tanan. Hindi na bay. Di lagi yung tabi bay. Ugma ha, mga tunatas barangay. Ugma. Adili, sunod tuig pa. Ugma gani. Kanang kita mo kaondahan na namon. Dong dito ba? Di na oy. Ang barangay na mo pakaon ninyo ana. Hangul mo ni bay. Hangul. Kanang uldo na kanang pwede ta makabaw nan ta padong dito magbaon nan ta. Ang hangul. Baon. Baon. Magbaon nan ta. Bisan ulang nasa lomba ana do. Ilasas hangul. O sa inasal humba o ginasal. Tulo magkaklase ka baboy. Apil ko ana bay. Natakihon gani ka na. Sagdi lang la suffer wala suffer. Ano? Suso. Tapusan lang ganun. Pastilan. Mon, Ana di ka day. pasin tunay magluto ugma ba? Katahan na lang daan. Ang usay nasal. Di na lang ipapil tong dugo-dugo, nabot. Ay lang allergic ko ano. Allergic ka? Oh lao. Oo na lang yun to. Humba. Kis lumikip kagungkong gitong adobo. Gina ka to. Katilaw ko. Katilaw pag ako kung ikay mo kaong hotdog man nimo. Sige. Matuman ang imong pagbuot. Sige na, saka naman. La suffer ba? La Lagi sa phone. Pili na. Padali kay basig di mo maglagot ni last night na ninyo, last life ba no? Ha? Okay, bye. O ba? Ha? Adobo bay. Ore Simon. Iba tuloy. Tumbo dua ba? Sa may problema na to. Dakpo mo na mo. O dakpon mo man natin may utang Ay, day. dagang istorya. Gusto ko may kapitan na ipadako mo. Maruha na ninyo, oy. Usa ba sa namo anong ipadakop man ni? Ayo, dagang pangutana. Kuyog lang namo. Kuya na mo. Ato mo po istorya sa barangay. Kamu po istorya na sa kapitan. Utaw sa Okay man ang tana ba? Mahimo na namo pag adto, pero iki naman good. Dagang ba istorya ninyo eh? Karena lang kay sa kapitan nagbuhat ito. Nagbuhat ninyo. Ito, paabot ito. Bro. Ugma na lang, oy. Total, di bitaw mong layas. Adto man ni. naragan mi diri gani. Usam ni part. Ugma pag sa padako po no. Ano bang kataron? Di mo kabiya karon? Sa kadiot lang, uban na namo kuyog ba? Oh, Isuda sa dana pa day. First kalit man sa mo good. Nga ba may gibantayan di mi kabiya. Sulti pa lang mo mga ni mo dakpon mi ninyo. Kanda mo dami, kaon ng dami daan. Sumon unta. Lagi, Wa may sumon na abot ini. ugmaan lang pati. Ugma na lang. di mo nga pwede makabalik ta. Adak po na ito karon, na umat dadon. Karon? Oh, okay man. Kana, sakto na. Dagko gid mga utok. Murag mo. Sakto na mga bright gid mo. Right, eh. Dakpa lang min ninyo ron. Unya ugma lang mi dada. Bro, higda lang dire. Butod sa'yo, ari ng tikaw. Pura usa mo higda dire eh. Di mo sugot ako sawa ko. Gusto ko masawa na ako, matupad man ako higda. Mao ba? Nya, mahal ako higda. Ang dami ko kutso na. Kanang unlan na humok. Nga gatas ba jud? So bibiro.
Ay, biron. Gatas baso lang. Baso. Gatas Sige. baso. Gatas baso. Oo. Oh, special nga igdaanan. Magtupad pa mo Carmen. Ikala uling na tudo. Ako na lagi, ako na sugdan good. Gwapa pa na, gwapa na Carmen. Patanong pa na. Baton. Ikaw. Kasi man nito ha. Siya lagi siya. Ako. Ikaw. Bata pa na si Carmen. Oo, bago pa na. Maupay pa pamiga. Batanon din na. Oo, batanon. Amo kong iri. Ikaw na nito rin. Uy, asa mag-awi? Uy. Kaya naman matali. Uy. Napamilay na dali bago pang pamiga. Ikaw, gusto ka. Yan, nahibaw ba mo nga ang nagpadakop ninyo si Don Silvio? Atong sa may isa. Ako ko din hiyo. Ano yung naanak mo na eh? Suma sa iyang kuan, doon naman kuno mo'y tulisan nga gitaguan. Kung sa man ang kuan na ako ni, Simon. Oo, tinuod na konsihal. Pero dili intensyon na mo konsihal rin nga. Hangtod sa hangtod na lang gid. Taguo na mo ang mga tulisan. Madako na ba tayong tao? Dili nga lalimpons nga. Upakaon mig tulisan. Gamot na biya mi. Konsihal. Wa may mga kwarta, pobre na mi. Pero, mahibaw naman siguro mo konsihal nga. Gisugo mi ni Kuan, ni Don Silvio. Kami may sangunan sa pagdakop sa mga masaag direng mga daotang elemento. Aw nahibaw naman kuan na, pero ang problema lang ba, nga nung gitanggo pawasag na niyo dito sa inyo ka ng mga tulisan? Ay, Kons, ingunali magudi siya. Sa wala pa gid namo na madakpin ang duha ka tulisan, usara gid amo nadakpan ta. Nya karon kay nagplano man gud mi si Simon, nga kung madakpan na mo ng duha ka tulisan, amo kundi siya giintriga sa otoridad do di ba ninyo? Nya karon kay nadakpan na mo Ano na. naman, oh, Amo na nang intrigo ninyo. turnover din na naman ninyo. Kagawad. Ako na mo'y katarungan noon ana, pero ang mahusay ni no, kay si Don Silvio magiging complainant ani, mas maayo siguro nga mag-atubangay na mong tulo ka ha? Mas mayo na. Oo. Mag-atubangay mong tulo kaya ron ang isig kasayid ninyo, magkaibawanay sad mo ba ug sa gikuan. Kana mong gipansulti kag konsehal. Kuan na siya, tinuod gid na siya konsehal. The sincerely truth, nothing but the truth. Yeah. Simon, ito na lang atos Don Silvio. Para malimpyo niya itong side. Sige, maura man gyud itong mahimo sa. Follow lang kita sa rules, kay due process man yun na. Atubang lang gyud mong tulo. Okay ra kay na. Oh, wala problema. Yung side na mo. Kunya, nakapamahaw na ba mo? Wala pa konsehal, wala pa gid konsehal. Wala pa? Wala. Ginervyos mo kami konsehal niya, gamay ra mong nakaon ba mong butong pagid kay. First time din mo kanig nganing barangay hall, kuha kami dito ba tanmo nung proseso ka na to konsehal. Na dito na susina na mga ang tagi-andam na to. Ay mo paglangay pa siya nga. Sige, aron. Ayaw mo kung paani ka tubang niya pa. Ay, kung dyan sa mahurot na yung bata. Usok ko. Ayun, sige, mabusog-busog. Dali-dali yun ba? Tagi-andam na ni.